Macho, bitaw joke ra. Na naman aggressive to bitsa kay gibira na gunes Joseph dali lagi diri ba. Nya si Joseph kindagan man. Puto pagdagan niya nagisi ang iya nga sinina. Muna nga una igsoon sa atong kinabuhi ibaw bitang ikyas sa mga tentasyon. Nga naman ingon siya sa Bible na asay pagtahod unang-una sa Ginoo. Kay pag once na igsoon na kay pagtahod sa Ginoo para gawin nakita mutuman ka kaning gugma man kasino. Muna ingon do sila ngano nakabawal ang simbahan dili man sa bawal ako ni gibiyaan kay nagugma ko sa Ginoo. Amen. Mo kun nang sa akong asawa ako ning biyaan ako mga lingaw-lingaw sa kinabuhi kay nagugma ko niya dili kay sugo sa pari o sa pastor. Amen. Unya ingon siya dili ko na siya makabuhat og grabeng dautan tubangan sa Dios. Kaning tentasyon igsoon himuagit siya ingon nga ayaw ka kuyangon kun dili dautan siya tubangan sa Ginoo. Amen. Manang mugtahog gitaglabaw sa Ginoo.